pagduol aning mga pangulo nga mga pari, mga leader sa mga Hudiyo, pagduol nila ni Hesus, ang ilang tuyo ato mao ang pakiglalis aron ilang ipamatuod nga si Hesus sadaan, si Hesus sayop. Niya gasugod sila pagpangutana diin man kag katungod. Kay kung mahibaw-an na ang katungod, imo tong tumbahon ang katungod kay sila may mga leader. Wa man sila maghatag og kaning katungod ni Hesus nga magwali, manglimpyo sa templo katong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, iyang gipanghinginlan katong naninda. Wa man sila maghatag og katungod. Ya sila man maoy mga leaders atong panahon na diingutan sila diin magkatungod. Ana. Si Hesus kahibaw gyud kay siya unsaon pagtubag. Niya magamit kay ni nato. Kay kita ra ba no, pranang asawa, mangutanas bana, diin day kagikan. Overtime. Overtime? Wa man lagi mag-overtime tong imong kauban. Ana. Kanang musangko dayon sa lalis. Kabantay mo? Abis agang pare, mangutana sa pastoral council baron, niya ang pastoral sad galagot na sa pare. Maglalis. Niya mo sangko dayon pag imong pare, kinsa may paris priest dinhi. Na ingon dayon mga pastoral, ikaw yawa ka, ikay paris priest ya. Ana. Pero di na mo tingog kay authority man, authority kinsa may paris priest dinhi. Ikaw yawa kang dako. Ana. Iniglauli na humas meeting, linibakay dayon to the max. Mao na sangkos lalis ba? Pero tanawa si Hesus wa mo sangkos lalis. Ang niduol niya, ang tumong kanin makiglalis na taani, tumbahon ta gini. Pero pag tubag na ni Hesus, nahilom sila. Giyon sa man ni Hesus, na way lalis nga nahitabo. Wa mo kibaw? Wa mo lalis ay. Ang resulta niya, wa sadbi ikasulti, wa na, hilom. Zaman, giyon sa niya. Wa mo kibaw. Nahibaw mo pero hadlok lang mo tubag. Si Hesus, iyang gipangitaag paagi nga kanang inyong pangutana, ako nang ma-connect ngadto sa Ginoo. Basta ang ato ganing gustong tin-aon, i-connect yun ngadto sa Ginoo. Kay wa may laing kamatuoran, wa may laing labing tinuod ang Ginoo ra man. I-connect. I-connectar ba? Mo na pag-ingon ni Hesus, mutana ko ninyo na amang gigasigig pamunyag diha. Kuha sa example ba, kana si Juan, sige maginag pamunyag. Diin man nagikan ang iyang authority sa Ginoo o sa tao. Iyang gi-connect ngadto sa Ginoo. Yang mga Parisiyo nagsige maguna-una, patay ta ni ron. Kinituo man sa sila Ginoo. Karon. Asa man ni rong authority ha. Kay inig-ingon nga gikas Ginoo, amo ingon sa Hesus, ang ako gikan sa Ginoo. Nya maglalis pataan nga gikan mas Ginoo. Inig-ingon sa asawa, di kagikan dong, gisogo ko sa Ginoo mag-overtime day. Thanks be to God. Wa na. Nya do na pay lalis ana. Ikonik yus Ginoo. Ikaw ron, modool ka sa imong anak, nya imong gustong kasaban. Pangutan ako na imong kaugalingon, mao ba ni gusto sa Ginoo akong kasaban o dili? Gusto nimo siyang latoson, pangutan ako na sa imong kaugalingon, ikunik ba kining akong paglatos ni haom ba nis gusto sa Ginoo? Saman. Malatos pa na nimo. Basig di na. Nya gusto unta ka makiglalis imong ugangan kay sigig panglibak nimo, moingon dayon ka, unsa man tubagon ko ning mga panuwayng dagko, nihaom pa kanis Ginoo, kabubutos Ginoo, ug ako ni sila rong tubayan aning ilang sigig panglibak nako. Di ba? Parehara sagud karon.
nga project ta din mingon na yun ko haom ka ni sa gustos Ginoo unsa man ni haom wa oy tubag boy Haom. nyawa man lagi mo manghatag joke inawa na mo sa may kahatag pa dira adi ning hatag mo mo bitanan lipay kay ta kay naa sa daghan kayong nangutana na sila'y kwarta nya mingon din sila Lord unsa man ni ako ning itabang adto sa San Vicente Ferrer kay namaligya ra ba ni sila slots karon nya unsa man ako ning ipalit dili daghan kayo nga mo testimonya nga gamitonon gyud kay niyang kwarta pero mura man jud kuno siya dasigon siya sa Ginoo nga i-share lagi ra ngadto sa kuan kang ilang Fadersiano nga project iya i-share niya ang resulta kuno ini kasunod nga mga panahon makadawat kuno siya sobra kaayo kaysa iyang gikinahanglan onya og niingon pa to siya di ko ni i-share kay para gud ni sa ako gud diring gamitonon sa gud ni nako nya kay naminaw mi sa Ginoo oy pag-share niya ning sobra pa di ay ang mubalik di ay ana no muna pasalamatan ni natong na malay taros atong slots kay daghan ni sila grasyang mahitabo pananglitan ron ang imong cancer stage 2 inighatag nimo diri stage 4 dayon na okay mudaghan ba aya dili ka malipay ana be ikon-ikonos Ginoo be ingka unya pa di malas mo na pa kay ano na stage 4 ba noon bihay may imong gusto kanang dugay pa kang makapuyo og langit o kanang hapit na ka makapuyo og langit asa may gusto nimo ana kung naay lugar diha nga porting nindota sama ng Amerika nindot man kay na Amerika puy-an kuno para sa mga Pinoy tagaan ti kag visa ingnon ti ka sunod semana kani nga visa madawat na ninimo karing usa 20 pa ni katuig una pa mo effect hay may imong dawaton karing para sunod semana o karing para sunod 20 katuig Sunod simana. kung nakagusto ka sa Amerika ay kana akong sunod semana ay ayaw rin di ang 20 katuig ganong pahuwaton man ko nimo nya hay may nindot kalibutan o langit Langit. o mauna inig abot sa imong cancer og stage 4 pasabot ana ang Ginoo excited na kay makakita nimo dito sa langit nga ikaw sad og mo connect sa Ginoo sa ato pamingon grasya gid ni bunga ginis paghatag nako didto og kaning bunga ginis akong paghatag og slot dito ni San Vicente Ferrer natanawa karon di ba duol na kay ko makakita sa Ginoo grabiha aning grasya ha ana no pero wa di mo ma-connect sa Ginoo magsikon ulangan numan Lord wa di mo pamati awi San Vicente wa na ka magmilagro ingon San Vicente kadako anang milagro nga maduol na kay kas langit natanawa ka mo mga yawan o di ba kasi peace ng matao biya sa doon mahala mo diha basta mo sa na akong pamalandong o ka na mo puyon mo na muna kining si San Juan de la Cruz kani si Saint John of the Cross grabe kaayo ang iyang gibuhat nga reformation sa simbahan ngano man adtong panahon na ang mga pare apil na sad ang mga madre kanang ang gusto bitaw nila kanang material rewards material ba material satisfactions bodily pleasures muna ang simbahan sa una gigamit sa pagpangwarta gigamit para dunay gahom akaron gapadayon pa man munang gapadayon sad ang influence ni Saint John of the Cross unsa may iyang tudlo sama nga si Kristo nag-antos para nato mag-antos unta ta ang ato gitang pangitaon pag-antos munang duna na siya story sana kana ganing mga libro gipangsuwat sa iyang mga mystical kay maka-connect man siya sa Ginoo mystic man siya mystical doctor of the church kada bang murag maka-istorya siya sa Ginoo ba na siya librong gisuwat nabot ta kabasa ba mo wa gay mo basaha unya kay di gyapon mo kasabot kana kanang gitawag na niya Dark Night of the Soul Dark Night of the Soul mo nang gitawag sa Saint John of the Cross kay kaning cross mo man ay the highest pain and suffering in this life
kanang ilagsang ka sa cross, the highest suffering. Nya ingon sa Sintian of the Cross, kay iyang gida ang mga tao, apil ang iyang kaugalingon, nga matod pa niya, let us experience dark night of our souls. Kana bang sakitan ka, magsigi na lang kaghilak, nga wa na kakakitag gamayng kahayag, gamayng paglaom, nga murabag wa na'y ginuos imong kinabuhi, kanang total darkness. Katubang nakaingon kuno si Jesus pag-ingon nga, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako, mo to'y dark night. Nya matud pa ni Sintian of the Cross, let us experience that dark night. Nganuan, kay mao kuno na ang the closest encounter with God. Kay panahon kuno nga wa na kay makita tanan, ang imo na lang yung kuptan mao ang imong faith. Eyes cannot see, mind cannot understand. Faith tells you, go on, go on. Nindot no? Man gyapon mo nindot sige, suway na ninyo. Kana bang imong bana sige nalag pangabit or imong asawa nangabit na hasta pare gikabit na sa imong asawa, nya nakaanak pa gyud sila. Nya ikaw bana ka moingon ra gyud ka, go on, go on, go on. Nindot ano? Kay kasagaras bana, ludon mo na sa asawa, ikaw, anak mo rin na, mangulata pag ina, pakauwaw ka, pero siya gani mo, maghapyod-hapyod dito sa mga prostitute, okay na, laki ko. Pero asawa gani, hapyod-hapyod ros pare, buwang ka, pare, hapyod-hapyod rong pare, suko da yun. Pero kanindot unta, kung kamao kang maingon, go on, hurot na hapit akong luha, go on, do na gini paglaom. Nya matod pa ni Sintian of the Cross, inig-agi ni mo ng dark night, doon na dayon kuno'y sunod nga kahayag nga mas dako pa o mas nindot pa kaysa una ni mong giagian. The bigger and greater and more beautiful chamber of graces ang musunod ana. Amo nang gitawag siya Sintian of the Cross. Una ayaw pangitag kalipay sa kwarta, pangitag kalipay diha sa kakabos. Kay ang kakabos mudahan nimo ngadto sa higher level of experience of happiness. Ang kakabos di anas ubos niya og gitagaan ka og padanan diya sa akong gitumbano akong tiil ana unyag do na roy grasya nga kutob dinhi unsa may kalipay sa kabos kay tuwa man siya dito sa ubos ang iyang kalipay kutob dinhi. Nya kay gitagaan magkutob diri nga kalipay. Ang iyang kalipay gikan diri padong didto sa ubos. Bali 6 feet siguro ni. Kay 5 man ko kapin. 6 feet. Unyang tagaan siya sangko sa kisame. Ang iyang kalipay gikan dinhi sangko ngadto sa kisame. Kay kabos man siya, grounded man siya. Kakuha mo? Wag yapon. Pero kung dato ka ang imong level sa imong kalipay kadtong kwarta nga kutob diri. Kanang kwarta ba kutob diri ba? 1 million kutob diri. Unya kay ang gihatag 500,000 raman, diri raman kutob. Malipay ka? Dili. Karon kaning nagmisa asa man ani ang level sa kuan? Kapos. Ug muhog mo sa kolekta, lipay. Ug di sad mo muhog sa kolekta, Lipay lang gihapon. di biasa sa iyong dawaton pero lipay gapon kay kabus man. Pero magdinato ko nga kinahanglan kada misa kinahanglan 10,000 gyud nigdawat nako 500 ra magsigi kog ingon oy may pag ato na ning hunungon ning bisaha oy kan sintani. Di wa nay kalipay mo na ingon Sintian of the Cross agi ra gud anang dark night. Di ba bisan ang danag sa adlaw maka-appreciate ka, bisan kuno ang gamay kayong kahayag ma-appreciate nimo if you are in the dark night. Sige, manindog data.